Simbahang Katoliko sa Sugbo nasagmuyo tungod sa mga taho nga nagtumbok sa mga misa di Galyo nga mao hinungdan sa pagkatap sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Sa contact tracing nga gipahigayon sa Archdiocese of Cebu, upat lang ang natala nga nagpositibo nga mga tao nga nakatambog og santos nga misa sa nagkalain-laing simbahan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Sa upat, usa lang kanila ang mitataw nga nakatambong sa misa di Galyo. Sa pakighinapit sa telepono, gipadayag ni Monsignor Joseph Tan, Archdiocesan Media Liaison Officer, ang iyang kasubo nganong ang misa di Galyo mao'y sayon kaayong gamitong rason sa pagkatap sa COVID-19. Anong sige magbalik-balikon na misa di Galyo ang hinungdan kasi sa scientific study sa contact tracing sa DOH na upat raman nga to ang registered cases from December. Midugang si Tan nga daghan man ganing mga kananan ug imnanan nga mipahigayon og Christmas party nga nagkinantahay, nagkinataw-anay ug nag-inom-inom. Daghang mga naghimog private parties nga kana lang ang silingan nagbar o dayag ana nga mag-inom-inom, magsigit-sigit, magsingalom. Daghang kaayong dili sayop ang private party but nasa private party nga mabuak ang protocol. Samtang nagtuo si Tan nga napugos pagdawat sa mga sugyot ang kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño nga did-an ang mga deboto nga makatambong sa mga misa nobenaryo sa kabalaka nga sila unya ang pasanginlan sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Subling mipasabot si Tan nga ang simbahan misunod sa tanang health protocol nga gipatuman sa kagamhanan. Gani gipatinaw ni Tan nga wahi mo ang obligasyon sa mga Katoliko ang pagtambong sa santos nga misa tungod kay mas bililhon man ang kinabuhi sa tao. To continue cooperate with the suggestion na sudangon ng kwan so that they will not be blamed. Chelo Valiana, Balitang Bistak.